Kini nga amahan nangantoy og usa ka suod nga kauban. Usa ka bro nga iyang makauban. Sukad pa sa imong pagkabata, kanunay kaniyang gipaapil sa mga butang nga iyang ikalingawan o gihigugma. Bisan pa man kini ang pagtanaw og duwa nga magkauban, o yano lang nga paglingaw-lingaw, tungod kay ganahan mo nga mag-uban. Dili ka na kasagaran sama sa imong ginauna. Dili tanan adunay imong anak nga relasyon sa iyang papa. Or ginatawag kini nga best friend dad. Ug karon atong isunod ang model number 2. Model number 2, emotional dad. Hindi na amahan o siya ka moderno nga tao. Kabalo siya mo sabot o mupadayag sa iyang bukati. Malungog siya. Buutan o tingali wala pa yun siya kasuway na musinggit sa uban sa tibuong iyang kinabuhi. Sensitibo usab siya ug dali masakitan. Usahay, lisod sabton kining klase nga amahan kung masakitan nimo siya, tinuyo man o dili tinuyo. Ug karon, aniya kita sa atuwa. Model number 3. Kini mao kini ang joker dad. Kini nga amahan murag na buhi aron pagpakatawa sa mga tao. Sa imong pagdako, mali para imo siya ang labi katawanan nga tao sa kalibutan. Sa imong pagtigulang, balik mo na kung nimo nga sobra na kaayo ng Bernie ang iyang mga jokes. Apan nagtulong siya kanimo kung usa mabilihon ang pagkatawa sa kinabuhi. Usa ka adlaw imo sulti sa imong pito ka tuig nga anak ang parehas nga joke. Kukatawa ang bata o ito nimo masaktan ang usa nga yano ang pagtiluod nga kamatuoran. Grabe gid ay kaastig ang imong mama. Ug karon maproceed ka sa atong model number 4. Model number 4, kini sila mausir to my dad. Kini mahal ang amahan nga ganahan kaayo sa ideya na siya ang handiman sa pamamayan. Kaya niyang ayuhon ang bisan unsa, dako man o gamay. Siyempre, ang katawanan na bahin ani mao nga ang imong turman dad, bisan unsa ang imong mabubak o bisan unsa ang madaot, kaya kaayo niya nga ayuhon ang tanan tungod sa iyang pagkamaayo. Gihatagan ka usab niya og kaisog sa pagsulay, bisan pa og usahay mapakyas ka. O karon, dili na nato lang aniya nakita sa ato ang model number 5. Model number 5, Professor Dal. Kini nga amahan tingali dili kaayo na sa paggamit og mga tools apan makatabang siya nimo nga makapasar sa physics. Ug dako na kaayo kana nga butang dili ba? Sakto gyud. Kini nga Si drunkard dad. Kini klase nga amahan, adunay daghang lain-laing dagway. Ang palahubog nga malipayon, ang palahubog nga masulubon, model number 7. Christ-like God. Kini nga amahan adunay suod og lawong nga relasyon kang Jesus. ug pagdahin og panahon uban kaniya sa inyong panimalay. Kami abre 24/7 aron mo alagad kaninyo ug nagatanyag kami og free delivery. Kung adunay bisan unsang factory defects, iluhod lang og pag-ampo ug ang tanan ayuhon sa Ginoo. Kanunay natong hinumduman nga bisan unsa pa ang klase sa amahan ang anaa kanato, dili nato malikayan nga higugmaon sila. Sila ang nagpadako kanato o nahigugma kanato sa paagi nga ilang nahibaluan. Higugmaa ang imong amahan samtang anaa pa siya. Kay kung mawala na siya, dili na nimo siya mapulihan. Takot sila sa pagtahod o bupa. Sa Adventist Hall 211.2 na Timor.
Ang puluhaton sa paghimo sa panimalay nga malipayon dili lamang responsibilidad sa inahan. Ang mga amahan adunay importante nga bahin nga pagabuhaton. Ang bana mao ang house band sa bahandi sa panimalay nga nagbugkos pinaagi sa iyang lig-on. Matinud-anon o matinugyanong gugma sa miyembro sa panimalay, inahan o mga anak ngadto sa labing lig-on nga bugkos sa panaghiusa. Once again, ang atong pito nga nagkalahi-lahi nga klase sa amahan. At this point in time, magpabilin ta sa ato ang gipangtindugan mga papa. Kay karon, ato nang paghitabuon ang ato ang tribute to father. So since man ta magsugod, dili ta magsugod kang Uncle Alvin. So mag-una og istorya, maghatag og message, greet